Sa dakbayan sa Talisay, gidid-an na usab nga makaagi ang mga sakyanan sa barangay Manipis. Human ni dahili na usab kagabi ang yuta habig sa sitio Telepono. Pipila ka mga driver sa motorsiklo mga sakyanan nangadlawon pag-adto ug naghuwat og pipila ka oras uban sa panghinaot nga makaagi. Si Femari Dumabok sa report. Naabtan sa GMAR TV Balitang Bisda kining taas nga linya sa mga motorsiklo dinhi sa barangay Manipis, bukirang bahin sa Talisay City. Ilang gihuwat nga mahuman ang clearing operation nga gihimo sa DPWH aron makuha ang midahiling yuta og mga bato sa sitio Telepono. Ang uban kanila alas 4 pa sa kadlawon. Sama na lang ni ining trabahante nga ni absent karong adlaw aron lang makauli sa Toledo City. Mas gipili niyang magpaabot og 6 ka oras inay mo balik sa agi. Ang uban usab nga dunay i-deliver sa Toledo, 3 ka oras nang nagpaabot. Ang suslina pati mahal suslina man. So nagpaabot na lang ka? Oo, paabot lang ko. Ni paabot lang ko ma'am kay kanang layo naman kay mo balik misagi at tunaga mo agi nya dire. Doro man katabako man ako dadon ma'am. Dahuwat lang ko. Layo man gud, layo tuyok. Pasado alas 10 ganihang buntag, nakuha ang midahiling yuta og bato sa katunga sa daan. Tungod sa kataas sa linya nitugot lang ang DPWH nga banos-banos makaagi ang mga motor ug ubang sakyanan. Sige paglihok sa taas. Oo, sige pagtagak-tagak ginagmay. Pero sa man alaw na ta maagi na. Pwede na pero puli-puli lang. May pipila ka motor nga misarasay di ang hapit maigo sa midahiling bato. Gitugutan man ganiha ang pagpaagi sa pipila ka mga sakyanan dining dapita human na clear ang katunga nga bahin ni ining daan nga nadahilian apan rekomendasyon sa taga DPWH ug sa kapulisan nga nagbantay dining dapita nga mas maindid-an gyud una sa pagpaagi ang mga sakyanan kay matag karon og unya paghihapon ang pagdahili sa yuta ug mga bato. Samtang sa barangay Lagtang pa lang mopasidaan na ang mga traffic enforcer sa mga motorista kalabot sa landslide. Nasabutan ganihang buntag sa mga opisyal sa dakbayan nga dili lang una paagian sa mga sakyanan ang dapit panahon sa kagabhion. Samtang ilang ipasusi sa Mines and Geosciences Bureau ang maong nahitabo nga landslide. Una kining landslide sa maong sitio. Naagi mga motorista nga mo pasumangil nga anak ra bidas unahan nga himan-himan mulahos na didto. And then once nga malahos sila didto og di gid sila kalahos magbagulbol dayon. Uban ni John Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.